Ang atong tubag sa Salmo nagkanayon nga ang maghimo sa katarong magpuyo sa atubangan sa Ginoo. Kamuron dinhing nanimba, nagpuyo ba mo sa atubangan sa Ginoo? Dito sa inyong balay, naamo sa atubangan sa Ginoo? O atubangan sa TV, atubangan sa cellphone, atubangan sa computer? Kasagaran na to, galisod naghimog matarong. Gani, ang giisip nga matarong kaniadto, karon dautan na. Ya ang giisip nga dautan kaniadto, karon matarong na. Ngano man? Kay ang atong giisip nga matarong, mao ang gisulti sa kadaghanan. Dili ang gisulti sa Ginoo. Muna si Kristo sa atong ebanghelyo, miingon siya ni Marta, maayo man ang imong gibuhat, pero mas maayo ning gibuhat ni Maria. Ngano man? Kay si Maria, ang manghod ni Marta, naglingkod og naminaw sa gitudlo ni Hesus. Samtang si Marta, maayo man na kana magluto ka para sa imong bisita, sama sa gibuhat ni Abraham diri sa unang pagbasa nga iyag yung gilutuan ang iyang bisita. Maayo man na, pero maghimo ka na to the point nga di na ka maminaw unsay gisultis Ginoo, adi na sana siya maayo. Karon ni simba mamo dinhi, pila ka buok ninyo ang focus gyud nga maminaw sa itudlo sa Ginoo? Taas ang kamot. Tanawa. Ang uban, obligasyon na lang. Simba ta kay Domingo rod. Pero wa na maghuna-huna, unsa kay itudlo sa Ginoo nato ron pinaagis pare. Ana, usahay magpili pas pare. Dependis magtudlo pader. No? Ano mang agad-agad mamos pare. Siya, pader siya no, minaw ta. O dili gani padersiano, mga tog ta. Tog na yan. ayaw mo pagsaba-saba diha kay padersiano ra ba? Mga saba ra ba nagnay magsaba-saba? Kutob ra gid ta diha. Oy, wow. Ang taong matarong, ang unag yung dispositions kasing-kasing maminaw kos itudlo sa Ginoo aron mahibaw ko unsaon pagbuhat ang inadlaw-adlaw na kong kalihukan. Sama kamong mga asawa, paminaw mo studlo sa Ginoo, kahibaw gid mo unsaon paghandol ang inyong bana sa tanang higayon. Kayo pagditsog labok diha, kay basin unyag nasipyat ang imong aksyon. Kamo sang mga bana og maminaw lang gid mo itudlo sa Ginoo, kahibaw gid mo unsaon paglipay ang inyong asawa haron dili na magsigig yaw-yaw o kaha magsigig kahiubos. Di ba? Kamong mga ginikanan og maminaw lang gid mo sa itudlo sa Ginoo, kamao gid mo muhandol sa inyong mga anak, dili kay inyo na lang hinong ikumparar ikang magwanga ka gadako lang na imong lawas, lupig lang ka ni imong manghod. Ayaw anaa, magbugno na igwagtang nimo, daog-daogon man tos maguwang. Kamao kang muhandol sa mga tao, imong anak. Ang tapulan, kamao kang muhigugma. Ang kugihan, kamao sa kang muhigugma. Ang bugo, kamao sa kang muhigugma. Ang bright, kamao sa ka. Dili kay kasab-an ang bugo, daygon ang bright. Unsa man na? Daog-daog. Kamao ta ba? Nabitaroy ni pasa nako, kakita naman tingali mo ana kanang binibining Pilipinas ba nga ang usa ka kandidata, ang iyang gawon man siguro to niya, ang kanang naong ni Maria, kanang Our Lady of the Sacred Heart ba, kanang naikasing-kasing din niya, mao yung kolora, blue, red, niya gaana sad siya, niya na dayon ni viral man kuno na, niya na ako na ni post na ko, Father, kana ganing unsay comment nimo ani nga binibining Pilipinas, unya ang iyang gipresentar si Mama Mary. Ang iyag yung naong, murag Mama Mary niya, gwapa, biya kayo na sila. Dali ra kayo niyo, Mama Mary man kay gwapa. Ana, galibog sa ko, nakuha ba kani magbikinis Mama Mary? Sa kani.
Nya lisod basi niya bag mamiri attire o niya ga bikini. Mo tong niingon ko nako kung iyang gi-highlight sa iyang naong karon si Mama Mary ug sa iya sang kinabuhi iyang gipuy-an ang mga virtues ni Mama Mary, this is very good in this occasion. Kay panagsaraoy nga mo evangelize ka sa mga katauhan nga kitang mga babae dili beauty sa lawas ang atong ipakita kung dili beauty sa atong kasing-kasing. Sama ni Mama Mary gitabunan ang iyang lawas tungod kay ang kaanyag nga iyang gipakita dili naong kundili kasing-kasing og kalag nga limpyo, immaculate. Nako kana siguro ginang nindot kay na pero kaning iya pa-effect lang ni pakita-kita niya sa iyang actual kinabuhi. Sige ditong premarital sex, gapuyo-puyo, siging gimik-gimik, nagpakauaw siya. Mausan na kita din simba, siging simba. Unya, inigulis balay, pangasaba, yaw-yaw, balikas, marites. Ana. Kaywa maminaw sa gitudlo sa Ginoo. Kaya ka na be, lingian na yung tupad. Yung na, ganahan ka maminaw sa waling father. Ang matanda ba? Wa man gani nilingi. Ang matanda ba? Sana siya. Galison ngayon mong lingi. Huwag di ka ganahan maminaw, samot na pagbuhat. Mao na, si San Pablo sa ikaduhang pagbasa niingon siya, nalipay kong nag-antos para ninyo. Unsa may pag-antos nga iyang gihimo? Pagsangyaw sa gitago sa Ginoo, ang tinago sa Ginoo. Unsa may tinago sa Ginoo? Nga siya uban kanato, God is with us, Emmanuel, og kita makaambit na sa iyang himaya. Gitago ni sa Ginoo tungod kay nagkinahanglan nig focus. Kana bang mo focus ka ba? Para guna nang taguan ka nang duwa na tong tago-tago sa una, di ba? Kasoy mo ana, hide and seek ka naman magsige tagana ba? And time, ready, time. Ya sok-sok lang ka ngadto. Ang ako sa una, basta magpiyong ko, akong dunggan, focus kayo hain tong kasa-kasa dito, kahibaw na ko daan, hain to sila padong. Ana, ako kinang pangitaon dayon, kay hibawaan na naman nimo, pero wag ka mag-focus, adi ka kakita sa tinago. Di ba? Kay gitago ko na. Di nimo fokusan. Muna karon ngawa nagid sa focus kaayo ang kalibutan, kay hapit naman sa duway gitago. Kisa may kasagaran gyung taguan unta kanang lawas sa babay. Tagui gid na ha. Tabunin na niyo daghan kay mo dihag dapat taguan. Pero karon inyo namang gi-expose og maayo. Mao na nga nangapanos nahimong luod. Bitaw. Kay kun imo nang ibuy ang diha ang tinaguam sa glami nga sudan ibuy ang ragona dugokon manas mga utitod, mga langaw, basta imo nang i-display, no? Muna ang nindot unta sa una karon ang nindot gyapon pero pero madugay mo luod pasabot ma-degraded ang quality sa inyong pagkababay o pagkalalaki. Mga lalaki sa karon halatato sa lawas nangabulit na tato. Unsa naman mo? Mga bitin, mga unsa pa na dihang ipamutang. Unsa naman na hugaw-hugaw? Inga art man ni Father. O lagi unsang klasihas art? Kay lawas baya na nato. Gitaguan baya diha ang Ginoo. Ang Ginoo na tagui anang imong lawas na anang imong naong. O unsaon man nimo pagpagawas ang naong sa Ginoo. At tingali kadtong binibining Pilipinas, usa to sa iyang paagis pagpagawas nga ang Maria, ang kinaiya sa Ginoo nga naa ni Maria, naa sa niya isip babae. Yes, okay kayo. Kanya, kung ang imong naong isip babae, imo nang gipakita hasta ni mga dughan, nga ripuson, nga riaring mga
Nya musakay pagid anang motor, muigwad pag yung maayo, nya ang short pati mo bua. Ini kusog lagi dagan sa akong driver, si Edgar nako honong sa gamay gar kay mo tan-aw sa tagam. Di baro makapamalandong ta ba kada unsa naman ning panahon ron oy. Ay ngano inaana man mo? Unsa may inyong gipakita ang Ginoo nga gitaguan diha nato o inyong gi-expose ang yawa nga niya nato? Usahay ra ba nga atong i-expose abang nga yawa? Pananglitan ikaw anak, sige na lang kang tan-aw anang computer, di na ka mutabang og trabaho, di na ka manglimpyo, di na ka manghugas sa imong gikanan, di na ka manglaba, bisag dako na kay kat tiguwang na ka nga dalaga, wala bagyapon kay uyab. Unya, di gyapon ka manglaba, hugawan kay kastanan. Unsa may imong gipakita ang Ginoo nga naa nimo o ang yawa nga naa nimo? Di ba? Pag sure ka mo nya kamo sa mga ginikanan, siging yaw-yaw nya particular kay kwarta. Di gyud mohatag og kwarta sa mga anak, mao nang kawato na lang hinuon. Unsa may inyong gipakita? Ang pagkadawo sa kwarta? Si kuanay, si Abraham, ang iyang gipakita, ang Ginoo, sa hapit mo dire, mga strangers ko to, sa hapit, pakanon ta mo, kay luya kay mugnaw, sus, anghel man di ay itong iyang gipakaon, aastilan hinoong surtiha, giingnan siya, sunod tuig, manganak ng imong asawa, sunod kang manganak, mo na tinaguan, nagahom sa Ginoo, ang 92 years old na asawa ni Abraham, nga 99 years old atong panahon na, manganak pa. Kamong mga 60 na din hiyog, ingnon ka, tungod sa imong kabuutan, manganak pa ka. Okay ninyo? Uy, ako pa nyo, paglipay yun. Human imong panganak, patay na yun ka. O ang usa sa mga tinaguan sa Ginoo, nga kitang tanan, matapos ta. Ayaw gyud kalimot ana, tinaguan na nga angay ibutyag. Na uban simba ko dita maghisgot anang patay-patay pa dire. Importante kay nastanan. Nga naman aron makamautang mo trabaho karong adlaw. Kana bang matud pa ni Mother Teresa of Calcutta, isipa nga karon mao na imong katapusang adlaw. Isipa nga karon mo'y katapusan imong pagsimba. Unsaon man imo na pagbuhat? Magdali kag lakaw nga karon na may katapusan? Magdali mo? Ako, katapusan ni na kong misa, magdali ko gwali. Akong langay-langayon, kay basig wa na sunod misa para nako. Ako na ning katapusan. Ato bitang Pizza 14, si Father Bobby Paraguya, 54 years old, manghod na kog mga almost 5 years. Wa kadaog sa iyang misa. Pagkabuntag, gituktok sa kwarto, di mutubag. Gipugos na lagabli, patay na. Wa gyud introduction niya si Father Aw-Aw o Carol, wapay 1 month paglubong niya. Natong niaging wapay 1 month gikas paglubong, naligo, namatay sa didto sa kaliguanan. Tuo mo di mo mga matay. Si Father Suarez nagduwag tennis, winning pagyud, namatay dihas tenisan. Nagbisiklita atong igsuon dinhi, namatay diha sa iyang pagbisiklita kay pahilti unta to. Di ba? Batanon may kay mudaag bisiklita, palupad-lupad pa bisiklita, paambak-ambak, nasyat dito sa Kimba, babaw sa ilang kapjani, namatay. Kamuron, di ka mo malig sa habal-habal. Kani tinaguan man pero mas nindot nga atong dawaton, nga naman mas monindot ang atong pagtinagdanay sa usag-usa. Giling ay mong tupad. Ingna siya, unsa kaha kon katapusan na lang ninimong kakita nako. Ingna ka no. Ingna unsa kay imong bation kung katapusan na ninimong pagkakita nako. Sige, ingna na. Sige na. Si Bishop Chupilo Kamumot, ang padong siya siyang misa, ang iyang sakyanan, nalintuan, patay.
ka santos ato karon gani venerable naman gani patay oy. Pero andam na kay siya. Mao to ang tanan yang panahon iya jung gigugol pagtuman sa sugo sa Ginoo, labi na gyud ang paghigugma sa labing ubos. Kanang pagpanghatag sa tanan niyang kolekta, ihatag gid niya tanan. Muna karon kay mag Thanksgiving man ta niya, nya ang gasto mga 7 million man ni naamantay HGVTC nga slots nga tag 1,000 manghatag sa ta. Bisag nakapanghatag lang yapon. Napasalamat as ng hatag as of yesterday na anatay halin nga 3,038 ka slots. Pakpak. 3,962 na lang ka slots ang kuwang. Basig di na mo maabutan ani sunod Sabado, mahurot na ni siguruan ninyong palit karon. Dinis ato ang atong halin 2,590 slots, ang dito sa DST community dako na sa silag halin 448 slots. Kaya ako mang gi-announce nga sister o kamong mga muadto sa pilgrimage ngadto kang Bishop Chupilo Kamomot nga chapel, ayaw mo didto pangayo hapyod-hapyod nga wa mo ipalitong slot. Ighumag hapyod kuot palit dig slot kay to ang mga madre gaatang daan para sa aning Thanksgiving. Ya din hisad, maminaw mo sa akong humili, ay mo pagsigig daig-daig lang diha, katawa-katawa, kuot gud mo para sa slot. Maunay tinaguan as Ginoo. Nya ang grasya moabot dayon. Ingka magantos man sa dana pader, lisod biya kay rong panahon. Mao na ingon si San Pablo, magantos ta kay mauni ang pagpadayon sa makaluwas nga pag-antos sa Ginoo. Padayono nato ang makaluwas nga pag-antos. Ug niya dinhi ang tinago nga kaayuhan, kalipay, kalinaw ug kabalaan sa kinabuhi nga napuy-an sa mga santos, gipuy-an sa mga apostoles. Manindog ta kadtong gustong moantos.